man kin, di pa man ka pwede mo uban parang tungnawa. Tupas kimyat guys, madsong buntag natang tanan. Mas kaya kin sa gabanan dari. Patod sa ko papagabar guys. Ano sa doon sa meron, lakaw. Kimyat. Bye-bye be. Kaya ka. Tuwag ang dalaga. Kuya kin. Tupong na ipod. Pasirasan kuya gay lang. Tupo guys, kamsa dyan. Hindi naman ila Dalton guys. Ito na nilakaw naman sila. Nanay o gidyan tatay. No, yaya ra mabilin. O siki. Baby Dalton. Hala, nakaglamok. Uy, sipa pa. Hindi ko apa. Nakaglamok be. Tonton. Ang kalatonton. Ay, busog mas Papa Gabriel. Ang kalatonton. Papa Gabriel sa mo, bantay na bibi. Minum ko ininit. Minum tanan jog ininit. Hey, bangga naman. Minum tanan jog ininit, guys. Busog ka no, di na alam mo. Di na mao. Lain na. Sasas bibi pa, may ko ininit ka rin. Lakaw na pulis Papa Gabriel ron. Kaya ito skimyatad to. Yung mga bata, bilin. Ginahan, bibi, may maghagwa-hagwa kanunay, oy. Hala, oy, ganahan naman hagwaan kanunay ng mga batang gamay, guys. Ganahan naman siya magpahagwa kanunay ng Daltonan, eh. Ay, ang baby Dalton, ganahan naman magpahagwa kanunay, no. Ay, sisina ko. Ganahan na naman pahagwa kanunay, ni. Di na magsilbig, di na hagwaan. Kaya nampit naman, eh. Manawag naman, may nawagaw. Manampit naman. Manampit naman, eh, no. No. Manampit naman yung mga batang ito na ito, no. Parang himang sarap pa dito, nagpaliit. Nagpaliit na sa isang dudanan. Ha? Gapaliit-liit. Ito, no. Gapaliit-liit man ikaw diyan, no. Gapaliit-liit din taon. Gapaliit-liit man ka diyan, no. Gapaliit-liit tagamang batang gamatoy. Ganahan na si Jages basta magsigimog atubang na magsigimog tabi. Ganahan na si Jag na katubang tabian. Uy, may dakang lamok lagi. Isa. May dakang lamok ton. Ito, may dakang lamok. Katang dagpian. Ay, may dakang lamok no. May dakang lamok. Tapo na siya. Ay, sus nang ngatsing. Tugnos Papa Gabriel. Uli naman sila karon tataod kito yung mga bata na bilin. Tun. Tawan naman kang iton pa. Ang bebe iton kalaton no. Tawan na mo yoyo be. Katawan si yoyo. Aguy. Aglaway-laway man among bata oy. Duduy. Uli na sa Papa Gabriel be. Uli na si yoyo. Tijan Rataman. Tijan Rataman. Bye-bye. Bye-bye, Yuyu. Bye-bye, be. Bye-bye po siya. Hulis Papa Gabriel, guys. Kaya ito si Ilya. Kasi nahilak na ron. Namdag na. Bye-bye, Father. Baby, iton. Kami dari nabilin. Gibisaan namin Papa Gabriel. Gibisaan namin nanay ug ni tatay. Unsa naman na. Kami naman na si Yaya. Okay ra na, bi. Basta na milk. Bino. Basta na milk. Okay ra na. Na, dali raman to sila. Narato'y pamalitan. No? Narato'y pamalitan sila. Kay gamitin sa imong kuan ugma. Bibi na. A few moments later. Bibi, gulo, bingki, utag amang bibi, ton. Musta doon?
Best friend. Sana huwag mo kuhan, be. Sanina. Ini, bisa. Nakarangan. Best friend nagtatak. Bumata ang kahimus niya. Ayun. Sarang kahimus ang umang batang laki. Dog pa mo. Sakto ra ka dyan sa nina, no? Sakto ra dyan. Ang summer. Ang summer ang suot ni Bibi. Kay arong di in taon ni bungag singutan. Luoy ka so mabungag singut kateh. Oh gosh. Himas ka so. Paliit lang kumang batang gamay. Namira ba tatak best friend. Best friends. Makita si Dalton o isang best friends. Isang tatay, isang best friends. Ganahan sa basta rin hangin, oy. Kumatis na na, may masuso. Dara Miss Bibi nabili na rin, guys. Bibi kalakato niya. Kato mo sila gilakaw. Si nanay o si tatay ni Jang. Naman sila gilakaw. Ang kalakaton dun. Ay, just ginagawa. Ang kalakaton. Guys, ang kalakaton. Good morning. Ako na rin. Hello guys, matong hapon natang tanan. Me and Kalakatun is here in the loob ng sakyanan. Darabi na resod sa sakyanan. Naghuwat nila karidyo. Kaya sila lagi pamalit. Kay gamitin nun ni Bibi pohon. Ay, sushi niyo ko. Ay, sushi ba nga. Naglambing naman ang baby na yan. Ay, naglambing maniyaya ang baby. Oh, ito na mo guys. Oh, maglambing man siya diyang yaya. No. Jesus. Jesus, maglambing. Ito na yung batang gamay guys. Ang kalakatun. Ang kalakatun to. Jesus, ito ba nga. Ngayon siya guys. Basta maglambing. Ay, kalakatun. Hi. Hi guys, I'm Kalakatun. Hey guys, I'm Frank Dalton. Frank Dalton. Now my name is Frank Dalton. I'm 3 months old. 3 months na ko guys. Dasang adlaw. Naglambing-lambing ko ni Yaya guys. Na nga ni kalambing agang alaga. Ina ni kalambing si Bibi Dalton. No. Naghanan baby iton, baby Kalakaton, agit sa kuan, Frank Dalton. Frank Dalton. Frank Dalton. Hi, Frank Dalton. Hello, Frank Dalton. Loglo ako man dyan sa nina, guys. Ang Kalakaton. Then ako sabay, guys. Kuha na ko nalas Papa Gabriel ug ni Kimi. Kimiat. Hi, Kimiat. Nice lagi na mong dress, babe. Wala kong ikuha. Yan ako sa home sweet home, ha? Maglaoy ta pa. Guys, maglaoy mi daris Papa Gabriel. May batong, oh. Bago na hinarvest ni mo, pader. Bagong harvest, guys. Nga batong. Huwag kararaman na itong sagbutas nga mas manilhig sa ako. Kaya gunahan to nila na ito ganiha. Gunahan to ninyo, pader. Gunahan to bagong ginunahan? Wala, nabako. Ano laban ay spadir di ay. Ingit-ngit man. Hitak pa bri ay. Piaw. Haling tarabinoon. Asa to spikas bay? Ta. Haling mi dato spikas bay guys. Sana Kim. Ay nangaanday pa ang mga chikiting, kuya Ken o si Kimiat. Pangtasan tawag ang mga junakis. Ito nga sila span. Tangang palaman. Pagpalaman ni mo tidi ah. Thank you. So naghatag dan eh. Wow, kuno wow. Ano ra kada kay matumis papa dito manghaling mi dito speaks by. Ay, tiring. Ano ra ka ha? Manghaling mi dito papa. Pasusuhan na magbatong. Paso-aso na sa Papa Gabriel dari. Pero makanding to guys, dara lagi luwad sa Kuya Gail. Dako na. Dako na yung makanding ya. Mangita mi dari kubasa nga guwang guys kay manggulayon. Papa Gabriel. Manggulayon pa. Ano pa.
Ang gulayin. Ngita mi dari ang gulayin ng kuan guys, kubasa. Ya. Dabong pa man ni kaaso. Tako laman sa forma pero dabong. Ha? Aman. Kare. Oo. Di na dagto katunong to. Tos tungod sa tangad. Ada na. Ah, libri eh. Gamay nga lainon. Dari to dapit pa. Dari dapit ya. Nah to dapit ka tong gamay nga marang di po day mao. Dako man ni. Wow. Bulaga, uy na azura ng tapad-tapad mangguna na pa, lamitan awon. Ya guys, ng tapad-tapad. Diri to dapit. Mga to dani dapit to, hinahingan. Anara. Aman. Lubog ko may. Do ka buok? O kana na, pangtangan na, dugay ra man na. Murag maunay kinamagwangan. Yes. Aba, anong ko? Okay, dera guys. Guwang na butini or dabong. Guwang na guys, gamatoy laman. Mo nagkinaunhang bunga. Tapi katong kapajas. Kapay mo kapajas guys, arang guwang ha. Na, mahinuga. Dara golden berry, favorite ni Kimyat. Ya, wow, kalame. Isda ka aja. Udah po, hala. Udah po ya guys. Hinap siguro dari. Unahan. Ako dan yung mga bunga. Ya, saan ha. Lapas na siguro pa ng mga napo dan yung bunga. Mas no. Bago magkapajas na rin kagang matoy mga kasog bunga. Gibitak butin ng kapajasa. Nagamang kalongs. Amin ka da. Guys, naman ito dari. Nagto ka sa unahan. Naman daghan na rin bunga. Po, na dyan siro kabuk ng bunga dani. Tama na. Pajas. Gamaja, uy. Liwat ni Kimyat. Ha? Majo na naman sa mga lawudon kanina. Sa gula naman ito batong.